Hello, good morning guys. Good morning. Mapay pagmata na mo guys. Malakaw mi prepare na ko kay manglakaw mi kay magkuha mi og mga bunot bitaw dito asa kuan. Dito asa kalubihan magkuha mi bunot para mong ibutang na pud sa among mga flower. Beautiful kay ang morning road guys. Gikapo kay na magsilang ang adlaw. Okay kay ang panahon karon. To nang isa nagsungsong kay nangitag sako. Ngita lang siya sako para sudlan na mo og mga bunot. Sige guys, magkita-kita rata dito guys sa kalubihan. Manghag bunot. Manghag bunot. Dila. Ibutang sa unsa na? Bulak. Ano lang, bahala ko na uso. Babasa ko lang tayo flower. Mo gani. May mga ganda. Dili ra sa bilya man mo no. Oo, ikaw tagahay. Kailan mo ni duyan. Oo. Kita Dili manakay. Ha? Dili. Sa ubos. Dili. Murag parinting ako. Padulog na mga ito guys, Na isa guys. Ako'y dala na isa bi. Hi guys, darami diri guys. Nanguha og bunot guys. Kani siya, kay amo ni ibutang sa mga flower. Amo ni tadtaron guys nya. Tang dai sa flower. Tambok magud daw ni guys sa mga flower. Dili lata kay dili daghan. Kay dili lata. Hadlok lang guys basig na ibitin. Ibitin sa ilalom ba sa laon. Pakan tanit mga mananap. Nah, kani ulat ta na kaayo. Moni siya kato akong iagigay na ko nga vlogs guys nga nagtadtad kog mga bunot. Moni siya. Moni siya nga mga bunot diri ato nanguha. Pantapok-tapok kay malaka ni siya dito po ato ni siya ihi po ha ito ihi kahit lagi dog na gloves no. Lahir na gloves.
Ah, dito sa ko diha. Anak dito na siya ni. Wa kisa kay tong tagya gid ana original sa una ang pulis. Pulis ang tagi ana. Ang yung papa. Ito mo na okay lang na namo nako. Mga anak mo lang na ginugod. Dili tong nakabana usinan. Ang bot eh. Dili ana. Okay, lain-lain naman na sila. Amo ko patayin gusto yung mama. Sige, alsa kayo. Dito na on. Kana alsa ba? Testing eh, sa ba? Testing eh. Ah, sige. Kana alsa ha. Hina, itong lakaw-kaw. Tanawa guys, so. Yan daw kunong alsahon, araw bugata. Saan? Ada 50 to lipi ani oy. 50? Dali 50 basta dito lagi iho kuan sa Oh, alsa nga ni dito pa sulod. Ngapian gid mong hawak ani guys. Sige, alsa. adik makaya. Adi kasi dayon. Kani ato unahon oy. Kani ha? Pwede ko. Kani daw among unahon guys, betan-aw na mo ni ko. Luoy. Luoy kayo ba? Hi guys. Ah, sige. Vlog. Nahinay ra ko din, nahinay ra mi ani guys kay. Nagsaguyod ni sako. Yan eh. Dito ra sa hawan agi. Kapuya guys, uy. Yabo na. Kapuya guys, oh. Na. Sako guys, bugat man kaayo amo ron dayungan. Sige na kiduol na lang. Oh. Ato na palsa sa sikat oy. Tama to, bugat. Bugat kay guys, di makaya. Di ako yung mag-alsa di. Ako na yung alsa guys, dali guys. Eh, liho kayo kay pagkabag. Dali ka. Kada green. Unahan ko ning gamay. Kaya rin dahil gaan na. Tanaw. Dali, paliko na kung kadari. Dako na to ba? Makaya baka to na kung dako. Ha? Dili na? Loya to tawon ni. Euro na lang ni baga man. Euro na lang kay Sige baga daw. man no. Bugat na bugat. Basta euro na. Beta aba ang tabangan. Ayan na. Kaya raman baga mo ay kaba. Dili mo Agay agay. Kuyo mo po dang. Apil na. Apil na ako. Mas mas apil ang kuhaan ko. Pwede mo sir diri ra oh. Kuya, recovery, ay. Apil ang kuha.
Ang guna, basta mabilin. Tama na. Ay. Oh. O ni guys. Di ba kasako? Kapoy magay. Magay nang kao. Ini gulay yun no. Murag sabaan na pasurat. Hi. Ano kay kapoy? Ano tong gulay? May tada ko pakitag sako kasi. Grabe kahangak guys. Uy. Paningot gugog ayo. Naram da exercise guys, nga di na taangay mag-hike. Manguha na daig bunot para sa flower.